makalibog yun ning pamaagi sa Ginoo mga igsoon kay murag usahay maka-question ta kung sakto ba sama anang moingon ang Ginoo kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos lang sang pikas. Murag di gyud sakto kung naay mukawat sa imong butang ayaw na kinig bawia. Ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Labi nagyog moingon ang Ginoo, ihalad nako ang imong virginity unya pagpakamatay aron ma-preserve ang imong virginity. Karon sultihan nimo ning mga katawhan karong panahon na murag portig yung lisura. Moingon gyud tingali nga ada bahala na nay lawas ra bitaw na. Pero si Santa Lucia kay iya namang gihalad ang iyang kaugalingon ngadtos Ginoo, ang iyang gibuhat, iyang gustong taguan nga naay maibog niya. Nya kay di man gyud kalikayan, naibgan man gyud ni siya, batan-on pa siya, nya ang iya sang ginikanan, okay ra man sag ipakasal siya. Nya ang usag yus maibgan kunos mga lalaki sa una kanimang iyang mata kay nindot ganay siyag mata. Na kami mga laki mata maginayon ang tanawon. Pero lain-lain gining kaibgan sa mata kay na ako'y suod nga Chinese sa una, nanggikan gyud sa China ba, ganing seminarista, kita siya og babae nga naa sa office sa among department dito sa UST nga linginog mata ba niya. Kanatong tawagon kog dakog mata. Pagkaibuga gid sa Chinese siya, I like her. She has a very big eyes. Nya kita magsige tag-ana sa tong mata kay para nindot mura tag Chinese. So depende ra na, pero nindot gyud ni siyag mata. Nya kay lagi naibog gyud sa iyang mata ang mga laki, gibuhat ni Santa Lucia iyang gilugit ang iyang mata. Ang iyang mata iyang gilugit. Lingi ay mong tupad na nindot kog mata. Nya og nindot gani kag mata, sao nindot kag mata, lugita dayon. Mao na nga nahimo ni siyang dangpanan sa dunay sakit sa mata. Ang mga santos kun unsay ilang kasakit mao ang naghatag og kaayuhan nato. Sama ni San Roque, namatay siya siyang sakit. Kung siya, milagroso siya sa pag-ayog mga sakit. Ang mga martir, gipanglansang sa cross, tigtangtang pod sila sa atong kasakit, kanang atong cross. Pasabot di ay, matod pa diri sa Ebanghelyo, mitugtog mi o huni nga kasal, wa mo mosayaw, nitugtog mi og hunis paglubong, wa mo hilak. Si Juan nga magbubunyag, wa mo inom og bino, nganlan sad og giyawaan. Ang ato sang Ginoo pag-anhi dinhi niinom, giingnan sa kauban sa mga makasasala. Pero matod pa ni Kristo, apan ang kaalam sa Dios milutaw nga tinuod diha sa mga nabuhat niini. Muna sa atong unang pagbasa, sulat ni propeta basahon ni propeta Isaías, ningon yun ang Ginoo, ako ang inyong Ginoong Dios, nagtudlo kaninyo sa makaayo kaninyo ug nagtultol kaninyo sa dalan nga angay ninyong laktan. Basta pulong ganis Ginoo mga igsoon, bahala nagmasakitan ta, bahala nagmapobre ta, bahala nagmauwawan ta, bahala naganig mamatay ta, basta pulong sa Ginoo, di na ta mo question. Ato nang sundon. Kaya nga naman, dili lang na maghatag og kaayuhan nato, maghatag pag nagkaayuhan sa kalibutan. Pero pulong gani sa tao
bisag unsa pa na kagamhanan nga tao, bisag presidente panas nasod or usa na siya kahari, usa ka pari, usa ka obispo, usa ka santo papa, bisan pag unsa na iyang pulong, bisan pag musaad na nga makalipay nato, makahatag nato kaayuhan, makapadato nato, makapasikat nato, ato ng questionon. Ato ginang questionon. Nya unsaon nato pag-question? Atong i-connect sa pulong sa Ginoo. Dili gani masumpay sa pulong sa Ginoo, i-reject gina nato. Bahala nag masakitan ta. Sama anang muingon ang imong leader, pirmahi lang ni kay kitay magbahin ani. Minilyo ni, binilyo ni. Gitawag na nato og graft and corruption. Sikat kay na dinhis atong nasod. Kung ikaw na adiha na atlan, ini-connect nimo ana sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon, bulahan kamong mga kabos, ayaw pamakap, ayaw panglimbong. Wa na, wrong na, i-reject na. Nya ingnon dayon ka, kung imo ning balibaran, taktakon ka namo, i-persecute ka namo, ipapriso ka namo, o kaha, i-impeach ka namo. Bahala na. Sige. Sige lang. Tuguti lang. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang nagsunod kanimo Ginoo, nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Unsa man ang kahayag sa kinabuhi? Kamatuoran, kalinaw, kalipay. Kay kung ang imong palibot hayag, malinawon ka, o niya, relax ka. Kay di man ka madagma, di ka mapandol, dili sad ka maglibog asa kapadong. Pero kung ngit-ngit ang atong kalibutan, ang atong palibot, pirmitang kulbaan, pirmitang kuyawan, kay wata kay bao, unsay sunod. No na, hinaot unta, maliwat kita sa mga santos, labi na ni Santa Lucia, labi na ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, pulos gini mga martyrs, o bisan gani ang ato dinhing patron si San Vicente Ferrer. Kini bitaw ang atong gibuhat karon nga sige tagtabang aning mga tao nga way balay pinaagi sa atong slots nga CTUMM. Kahayag biya gini. Kana bang makakita ta unsay kahintang sa atong silingan, unsay kahintang sa atong isigkatawo. Daghan sa atong mga politicians, apil na sad usahay dinhi sa simbahan, dili kakita unsa kalisod, unsa kapait ang giantos, ang gisagubang sa iyang isigkatawo. Daghan sa atong mga politicians, usahay kami sang dinhi sa simbahan, nga sige lang yung pahayahay sa kaugalingon, siging patuyang tagbaw sa kaugalingon, samtang ang uban in town dias palibot, hapit way gikaon, hapit way ikapalit og tambal, bisag biogesic na lag newsip. Inana, ngilingay mong tupad, ing na nakakita kas imong kabos na silingan, na sa may imong gibuhat, palit na lag-slot. Haron, o di kakakita, ipalit na nimong slot dinis ato, at least magamit na nato. Kay kita din higasigitag pangita sa mga tabangonon, nagsigitag dawat sa mga tao nga portig yung lisura. Ginagmay raning ato. Karon ang atong gobyerno, padong nasad, mo-approve sa budget para karong 2025. Porting dako ang budgeta, 6.3 trillion. Tigyong dako hinaot unta nga moabot gid na sa tinuod nga makaayos atong nasod, iampo na nato. Kay basin baya og mga wa lang na sama aning ikagubtan karon nga dagko kay mga kantidad ng wa nga magsigi taglalis, sige taglalis, wa sa klarong moangkon,
ang resulta malagpot lang na ngadtos way kapuslanan. Atong iampo nga mahimo unta gitang parihas mga santos, pariha sa mahal nga Birhen Maria.